Yo, may buntag sa tanan diha mga ga, another day, another life, another blessing sa itong tanan. Karon kay mga tatag Medellin, magkuha tag student permit para sa license no. So wala ko katultol asa nadapit ang LTO Medellin no. Pero mo na makadag nindot sa tuang lakaw, ang kanang wata katultol ba no. Nata maglangay ato na ta. Let's go. Man. Wah, pasangan. Certificate. Uya na. Wow, mainit. Sige lang. Lagi Medellin. Gital tag beer dire. Inom sa tag gamay beer. Nangutana po tag hapit og galang. Asa tapit ang LTO Medellin kay nalimot ko. Muna na aligwiron. Asa na ko dapis. Skina siguro. Ilares nahan ron og tol-tol batag di. Di gani mo tara tag balik. Naambot na ta dire no. Sige na og lingi-lingi. Nakita mo dahang naglinya. Mao guro to. Pagdoon na ko mao gid ay. Mantag jet. Asa ko ag experience. Dito na kay ko PGC. Mana ta og pledge dito mga ga nga magtinarong ta og drive. Kaya nakadepende atong kinabuhi no. Di ta mainom og mo drive pwede ra tubig, di lang beer. Paabot na lang ko sa student permit. Daghan pa kayong tao naglinya diha. Bay-bay ba jud. Paabot na lang tawagon ta. Mapas mo kita nani kay happy na 12. Pero non break man, matay mabuhat. Magbabot jud ta. Waiting game. Manata dito process mga ga. Manito sa tadredaan kay makaglabad itong matagaon dire. Kaya ta balik bugo. Ilis na costume kay limuot kayo. Ana. We're going home mga ga. Malagit taon tagbuhag. Sorry permit para makadrive na tao kuan. Helicopter. Wala mas hangin pa nani. Uy, bugtawa na ay. Pero ato ning isudlan. Asa jud ang tipuson. Or gina. Natagbugok. Kung sa binignit. Hawa sa kapoy ba. Grabe nito eh. Kaspag na ko.